Sa pagsugod na sa klase, gatusan ka may estudyante. Awa pa makapa-enroll o mao'y gipaabot karon sa Mandawi City Central School. Samtang sa Lapu-Lapu City, repair sa ubang school buildings ang nagpadayon. Ang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yaslan, sa unang adlaw sa klase, lain-laing mga eksena itong nasaksihan. Labing kumun ini, kining challenge yun sa kadaghanan sa mga eskwelahan, kakulangan sa mga classrooms, mga ubang mga eskwelahan, mapugos na lang sa pag-double shifting. Sa unang adlaw nagklase dayon kini mga magtutudo sa Mandawi Central School. Hapsay ra hinuon ang sitwasyon matud sa tagduma sa eskwelahan. Dunay enrollment desk nga gimontar para sa makaron pa lang miasikaso niini. Mga non-advisory teachers ang gipabantay ug human nga ma-enroll ang bata ihatod dayon sa classroom. Hangtod kaganihang buntag, kapin sa 3,400 ka mga estudyante ang na-enroll, mas ubos sa 3,800 kapin nga population sa miaging school year. Naandan ang gamayng increase sa mga estudyante matag tuig, maong nagpaabot pa sila sa labing menos kapin 400 nga magpa-enroll pa. As long as kanang naay magpa-enroll, we will not limit ourselves nga kanang kuan bitaw. As long as ganahan sila mo kuan enroll niya tanang klase sa bata. Sa maong eskwelahan nag-double shifting ang grade 1 hangtod sa grade 3 aron maakomodar ang mga estudyante. Samtang sa Lapu-Lapu City Central School wala ra hinoy emergency classes o shifting. Kini kay duna may igong gidaghanon sa mga classrooms ug may dugang gi-construct pagani. Kapin 2,300 ang mga estudyante nga nakapa-enroll. Doon yung mga gikan sa probinsya, doon ay mga transferees, ingon ana. So, ato ra pud na siya nga cater. So, ing ana ta, child-friendly, tanan-tanan atong isulod. Sa grade 1 classroom ni Ma'am Jenly, mabantayan ang pupareho nga mabulokong nameplate sa mga estudyante aron mas daling mag-ila-ila. Matod sa teacher, gikugihan niya kinighimo para sa iyang 27 ka mga estudyante. New sets man sila, so wala ko kahibaw sa ilang name. So akong gi-prepare tanan, nag-color coding ko. Problem sab na mo pagka-enrollment kay slow sila sa ilang name. So makalimot sila taas silang name. So sa loyo, ako pong gibatangan og guide. Samtang nagpadayon sab ang repair sa Gabaldon Building sa eskwelahan, maong gipabalhin una ang ubang nag-okupar niini. Kaganihan na abtanamo nga gihakot sa taga City Hall ang mga debris ug ubang basura nga nahipos, kadaghanan gikan sa gi-repair nga mga buildings. Lan kining enrollment sa mga eskwelahan magpadayon pa nining unang semana sa klase matud sa DepEd, bisan kun madugay ang mga estudyante ilang gidikanan sa pagpa-enroll sa lain nga mga rason dawaton man gihapon nila kini apan ang hinaot sila nga mas musayog yun kining mga estudyante aron dili sab taas-taas ang ilang ma-miss unya nining unang semana sa klase. Lan? Okay na, salamat Nico Sereno.